In John chapter 4, verse 23 to 24, the hour cometh, and now is, when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father, again, for the Father seeketh such to worship Him. God is a spirit, and they that worship Him must worship in spirit and in truth. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Church, did you know who is the most wanted man in the church? The most wanted man in the church is the pure worshipers. Woo! Bantog na naghan ang mga anak sa Diyos sa Mandawi. Tungod kay dili kaasdang ang kaaway. Tungod kay dili kaasdang ang kaaway. Kay naa diri nagtapok ang mga pure worshipers. Woo! Naa diri nagtapok ang mga tao, mga anak sa Diyos nga nagtuo o nagsimba sa usa ka Diyos. That's why ang kaaway dili magapamuhat niini nga dapit maong sige Oktubo. Hallelujah, kini nga iglesia. Tungod kay nagtabog ang mga daghan nga mga putli nga mga magdadayig mo nang ipakita sa Diyos ang putli nimong pagdayig karon. Pagkaulawi ang kaaway nga bisan pa niagi ta og mga kalamidad sulod niini nga mga tuig apan nagpabilin ang grasya sa Diyos. Wa ko may balo kinsay nabahaan diri. Wa ko may balo kung kinsa apektado sa linog diri. Wa ko may balo kung kinsa ang apektado sa bagyo. Pero ang akong nakita, luyo nining tanan, gipanalanginan mo sa Ginoo. Dili sapat ang tulo ka oras nga mga pagdaig nga atong pagabuhaton sa pagpasalamat lang sa Ginoo. Woo! Hallelujah! Woo! Doon na yung sa kapulong sa awit samtang namalandog ko kagay na English. Pero gibisaya na ako mga igsuan. Matod pa, di kapugnan nga mudaig kaniya. Dili gyud kapugnan mudaig sa Ginoo kung ikaw mismo nakasinati sa iyang pagkamaayo. Woo! Dili gyud kapugnan nga mudaig sa Diyos kung ikaw mismo nakasinati sa iyang mga milagro. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dili gyud kapugnan nga pumasalamat sa Diyos kung ikaw mismo nakasinati sa grasya sa Diyos. Oh God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang iyang pagkamaayo, mao'y magtukmod ka nato sa mga pagdaig. Ang iyang pagkamaayo, may magtukmod ka nato sa mga pagpasalamat. Ayang kaayo, may magtukmod ka nato sa paglukso-lukso, pagpagagpag, pagsayaw. Woo! Glory!
Matod pa ni Salmista David. Sulod ni ini nga tuig 2025. Gikan January 1 hangtod karon. Pamalandong daw ug unsay kaayo sa Dios nga imong nasinati karong tuiga. Pamalandungi daw unsay mga kaayo sa Dios nga imong nasinati niini nga mga tuig nga bisan pa man up and down ang panginabuhian sa imong mga ginikanan tungod sa mga kalamidad. Pero salamat, doon naghapoy grasya, doon naghapoy tuition nga gitunol sa imong ginikanan para sa imong eskwelahan. Salamat, bisan puntarya ta sa bagyo, puntarya ta sa linog, puntarya ta sa baha, mga kalamidad. Pero nagpabilin sa gihapon ang pabor sa Diyos. Daghang nangahanaw, daghang nangawala. Pero sa mga anak sa Diyos, ang mahanaw, ang mawala, pulihan o pinilo-pilo sa Ginoo. Balikan sa kadagaya. Kay mo na ang promise, ang saad sa Ginoo. Niyan siya sa kalibutan. Panatagan taong kinabuhi. O dili lang kay kinabuhi. Kinabuhi nga managayaon. Woo! That's why, again, pamalandungi. Ug unsa kamaayo ang Dios. Sulod ni ini nga mga tuig sa imong kinabuhi, sa imong pamilya. Ug sa diha nga magdahig ta sa Ginoo karon. Imong pamalandungan ang kaayo sa Dios. Ug panganli na isa-isa. Lord, salamat. Lord, salamat. Lord, salamat. Dili igo kini ang akong kusog. Kung naapay mas kusog pa ani ang akong mga pagdaig, ako nang ihurot, Ginoo. Woo! Oh God, matod pa sa usa ka awit once again. Tanang may gininhawa, magadayeg kaniya. Let everything that hath breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Hangtod na kapag ko'y gininhawa, dili ko muundang sa mga pagsimba. Hangtod na kapag ko'y gininhawa o kinabuhi, dili ko muundang. Hallelujah sa mga bagay. Magpasalamat kanila sa Diyos. Woo! Thank you, Jesus. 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 Count your blessings one by one. Matod pa ni Apostol Pablo. Muagi man tag bisan unsa nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Kasakitan man, balatian man, unsa man nga klase nga mga sitwasyon. Pero matod pa ni Apostol Pablo, count it all joy. Pag naay problema, idaig, ilipay sa presensya sa Ginoo. Pag naay kabugaton, ipahulay sa presensya sa Ginoo. Woo!